Sana si nating COVID-19 na pandemic, may mga tao gihapon nga padayang naglihok aron maserbisyohan ang isig katao. Sila ang mga frontliners. Ilailahon na to ang mga frontliners ug ang ilang natampo karon. Ano ang report? Bisan og walay public transportation, padayon gihapon ang serbisyo sa mga sakop sa Cebu City Transportation Office. Silang Jimuel Bitana ug Ramon Duaso mao gitahasan sa pagtan-aw sa sitwasyon sa mga agianan dapit sa karbon nga molusot sa City Hall. Gihanay usab nila ang parking sa mga sakinan nga mao tigpadlong kung dili mo tuman sa lagda. Gani, kapila na sila makatilaw og insulto sa ubang mga tao nga gusto molusot bisan pa man sa istriktong protokol. Wa nila isapayan ang kainit sa adlaw ug ang kainit sa uos sa mga tao basta mahatagan lang nila og serbisyo. Unta, tuusad sila namo, ayaw lang sad sila kuan silang gusto kay ani trabaho rin ni namo kay gituman ra sad namo unsay gimando sa mua. Para sa kaluwasan sa tanan. Kanang kabalaka, naagi ng kabalaka. Pero kung saon man nga, trabaho man eh. Samtang mahinungdanon sab kaayo ang papel sa mga tig-deliver sa mga panginahanglan, sama sa bugas, sama nilang Leopoldo ug ang iyang kauban. Usa sa suki nila sa sinakong bugas, ang Cebu City Hall nga maoy giapod-apod usab sa mga taong apektado sa COVID. Baka mahadlok kamo, amo mahadlok nga simba ko lang basig mataptan mo og virus. Salig lang si Ginoo, sir. Ginoo ra mong saligan. Silang Jimuel, Ramon ug Leopoldo mibati man og kabalaka nga posibleng takbuyan sa COVID-19 apan mas mipatigbabaw ang ilang tinguha nga makaalagad sa ginagmay nga paagi apan importante kaayo aron matubag ang panginahanglan sa mga tao. Tig-deliver man sa bugas o tig-patrolhay sa kalsada sama sa mga sakop sa CCTO basta nag-duty panahon ini nga coronavirus disease kon COVID-19 pandemic matawag nga frontliner. Pusa kauban ang akong kameraman si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Saludo kami kaninyong tanan. Balita, Isang.